Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Gipadayag sa Malacañang nga dili ang iabusuhon ang gitawag nga power of the purse. Human kini sa pamahayag ni Senate President Chis Escudero nga dili unta hunahon nga dili na mausab ang National Expenditure Program pagkaabot niini sa Kongreso. Matud kang Palace Press Officer Yuse Claire Castro, giampingan og gilungtad og maayo sa gobyerno ang pagbuhat sa NEP. Dugang niya dili kini basta-basta kay giplano og giusa-usa kini kauban mismo si President Bongbong Marcos ug tanang miyembro sa gabinete. Gusto lang daw ipasabot ni President Marcos nga dapat limpyo ang budget ug kung mahimo open sa publiko ang bicameral conference. Apan wala man kuno gipasabot nga automatic veto kung aduna man gani mga kausaban nga mahitabo sa BICAM. Ingon sa palasyo, depende gihapon kini kung ang maong mga kausaban kay makatarungon ug makahatag og benepisyo. Klaro pud kuno sa presidente ang mga kadaot kung ma-reenact ang budget. Pero posible gihapon nga isakripisyo kini aron ipakita nga dili ang abusuhon ang gahom sa budget. Gisiguro sab sa Malacañang nga mahatag sa tukmang oras ang proposed budget. Mahinumduman nga naghatag og reaksyon si Escudero sa gisulti ni President Marcos sa iyang ikaupat nga State of the Nation address niadtong July 28 nga maabot sa reenacted budget ang gobyerno kung dili mosubay sa gisumiter nga NEP ang proposed budget bill para sa 2026. Kini sa lamang ang atong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pang mga balita ug update. Amping tang tanan.